Malipayon nga kagabiyon sa iyo tanan, igsoon og mga higala. God is good in all the time. In all the time, God is good. Atong pamalandungan karon higala igsoon kining 5 solemn serious about salvation. Ang kaluwasan para sa tanan, apan dili tanan maluwas. Klaro igsoon. There is no substance as universal salvation. Na muadto sa langit, naapod muadto sa impyerno. Apan ang muadto lang sa langit atong midawat, mituo og misalig kang Kristo og nagbiya sa iyang gagmay og dagko nga sala. Klaro ison, apan atong muadto sa impyerno atong nagasalikway sa atong buhi nga Dios og atong nagapadayon sa kalibutanon nga butang nga dili malipay og mahimaya ang atong buhi nga Dios parehas sang pagpahubog, pagsimba sa Dios, pagbababae. Mao na igalang so daghan pa nga mga butang nga dili mahimaya ang atong buhi nga Dios, mao na sila atong tao nga nagabuhat nga muadto didto sa impyerno. Klaro ison. Ikaduha. Subok o malandungon kining ikaduha igsoon. Nganuman, majority will go to hell. Ang kadaghanan jud muadto sa impyerno nganuman kay daghan man ang mga tao nga wala midawat, mituo og misalig kag Kristo og daghan man ang mga tao nga nagapadayon sa kalibutanon nga butang nga dili malipay og mahimaya ang atong buhi nga Dios. Igsoon, klaro jud kayo. Ikatulo, many who speak to be saved will first. And Matthew 7:21-23. Dagan karon nga mga tao ang nagatuo-tuo nga pinaagi sa ilang relihiyon, pabautismo o pinaagi sa sakramento o pagtuman sa napulo ka sugo o pagtuman sa mga balaod o pagbantay sa adlaw o papahulay nga mao ang Sabado, mauna ang ilang pamaagi aron sila maluwas. Dili na igsoon, dili gina mao. Isgutan ta mo igsoon, tug-anan ta mo igsoon. Ang pamaagi mao kini. Si Kristo lang jud ang pamaagi aron kita maluwas. Kay makita sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6. Si Kristo lang yun ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa langit, walay makaadto sa mahan kung dili pinaagi kang Kristo. Bot pasabot mga igsoon, mga higala, si Kristo lang yun ang makaluwas alang sa kaluwasan sa kalag sa tao. Si Kristo lang yun ang dalan nga para ikaw ako makaadto